Atay. Sa mahingaw lapihan ito ako maghahanap. Liwatang bro Mars ay. Saan man ikaw at kung kita magkita. Uy! Sa pagsalig ko gayon nilaong nga umuabot ka. Misalog na lang ang adlaw, Luuya. ang butiin kara. Pangtod ning kagabi o nagpaabot ako. Kung kanus amo ikaw akong pinag. Magda-joke instrument eh? Magda-instrument ba? Pahibaw ako kung sabay hinungdan aron di mabalaka kining akong duga. Upas ko ala anong ibo kong gi-Indian. Uy! Ako may kasing-kasing. Baka matay ang batikon. Anong ipasagdan mo ako? Lapihan sa baybay. With instrument ba? Tatong na ako doon o gumigitik sa mga panuhos. Paswala naman mo. Anong ipasagdan mo ako lapihan sa mga kukoy? Kuminainan sa mga hutoy. Pastilan, paskula ka. Ang kuning kagabiro napaabot ako kung gano'n ako ikaw akong pinangga pahibaw ako punon sabay hinungdan aron di mabalaka kining akong duga aron di mabalaka kining akong duga. Gadyong nga na. Ah!